Olango Island nagpabiling bird flu free bisan pa man sa pagdagsa na sa mga migratory birds. Samtang gihingusgan usab karon sa City Veterinary Office nga way makasud nga karning baboy gikan sa Luzon ug Mindanao nga dunay mga kaso na sa African swine fever kun ASF. Si Luan Mayrundina sa report. Base sa resulta sa gipahigayong blood collection and cloacal sampling sa 150 ka mga manok, pabo ug itik sa Olango Island niadtong Oktubre 21 ug 22, pulos kini nagnegatibo sa bird flu. Partikular nga gipaubo sa bird flu surveillance and monitoring ang mga barangay haduol sa bird sanctuary sama sa barangay Sabang, San Vicente ug Santa Rosa. Nalitaw lang sad ko nga during sa blood result nga na kuan sa diagnostic laboratory sa Cebu City, negative ang tanan nato nga samples nga gisubmit sa ilaha. So wala tay avian influenza virus sa Olango. Ang random blood collection and cloacal sampling ipahigayon sa City Veterinary Office kaduha matag tuig aron masigurong malikayan ang pagtakboy sa bird flu sa naasoy isla. Nanawagan karon ang City Vet ngadto sa mga namuhi og manok sa pag-report gilayon ngadto sa ilang buhatan kun ugaling misteryoso na nga matay ang mga binuhing manok o baka dungang na nga sakit aron ila gilayon kining maaksyonan. Sa pikas bahin, padayon usab nga gihigpitan ang monitoring sa City Vet sa mga baligyang karni ug baboy, ilabi na kay naghinangat na ang Pasko. Pabiling ASF-free ang tibok probinsya sa Sugbo, busaway mga karning baboy gikan sa Luzon ug Mindanao nga apektado na sa ASF ang tugutang makasulod sa Sugbo. Kung mupalit tag baboy, dapat na veterinary health certificate. Unya, kompleto jud documents, especially anang mga naggusto nga mapaihaw diri sa ato ang slaughterhouse. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.